Si Propeta Barok sa unang pagbasa iyang gihimuan o pahinumdom ang mga katawhan nga masinupakon ta, makasasala ta, uwaw kay tas Ginoo, makauuwaw ang atong pag-atubang sa Ginoo. Nganuman kay sige tag dawat gipahinumdom ni Propeta Barok nga kining atong pag-atubang sa Ginoo nya sige gyapuntang supak niya, nagpakauwaw rata sa atong kaugalingon. Kamo ni amamoron atubang mamo Ginoo, wa mo magsigig supak niya. Bisan pag-usahay, igo na siya nga pagsupak. Kamo diya, wa mo tingog-tingog. Sige mamog simba, wa mo magsupak sa Ginoo. Mao na si Jesus mahisgot sa diris atong kuan, atong gospel nga alaot ang tao nga nagsigig dawat og mga milagro sa Ginoo apan wa mausab ang ilang pagkamakasasala. Matud pa ni Kristo, inay musaka mos langit, ibanlod na noon mos impierno. So kining atong pagsimba, kining akong pagmisa, usa man ni gid siya ka pagdaig sa Ginoo, pero dili ko mamuhi sa akong sala. Kamo di sad mo mamuhi, magkita-kita ra kita dito sa impierno. Lagi unsa may mga sala nga common kay karong panahon na gugmas kwarta, dako kay nang salaa. Matud pagod ni Pope Francis, musabot ko sa pari nga makapaanak og babay tungod kay tawgon man na siya kahuyangan. Pero ang pari nga mangwarta, ang obispo, ang kardinal nga mangwarta, murag di gyud ko kadawat ana, kay dako kayog damage ang mangwarta. May man tong makapaanak kay mauwaw man to inig human, pero kaning mga hingwarta wa gyoy uwaw, di gyud matagbaw. Kana lang mga korap nato nga mga officials gobyerno, natagbaw bago na sila. Ako sukad pagkatao nako ang isigig sangyaw sa mga politicians, kurakot, kurakot, kurakot. Kinsa may nangurakot, sila rasad. Hangtod karon hapit na ko mamatay, paminawa ang mga balita. Maura gyapon kurakot, kurakot, kurakot. Di gyud kapiyalan. Nganuman gugmas kwarta. Muna sa ginagmay og dinagko, magsugod man anang gagmay pang bata, manguha sa kwartas ilang ginikanan, piso-piso, 20-20. Karon naglingkod naman sa simbahan, mao na may tigwali, ang kulikta ihatod naman ngadto niya. Awa na siphod. Kamo, di mo kawatan. Kamo mga asawa, di mo mangawat kwartas niyong bana. Mamaw na. Very good children. Kamu mga bana, di san mo mangawat sa kwartas niyo asawa? Utrosan mo. Imbis irimit sa asawa, at tunanon irimit sa imnanan, kalak. Yan, harabay mo tupad-tupad nga, mubo sa keng short, hapyuron sa panagsa. Pangabuangon mo. Mapil ra basad ko na usahay. Mao na, hunongon tanan ni, aron dili na ta mauwaw atubangan sa Ginoo. Kay ang Ginoo, muluwas man gid siya nato. Di gid wa ginay problema ni ang pagluwas nato. Mupasaylo gid siya nato. Ang problema ni agid nato. Nganong di ta ka maong mag-usab, di ta ka maong maghinulsol. So kada nato kadawat og milagro, maghinulsol ta. Nya, magbag-o na ta sa atong sala. Ha? Mahigugma pa mo kwarta. Ngania man gani mga buta, mga bakol, mga tricycle driver, mga tindira og isda nga nagtigom sa gagmay nilang kita aron ipalit aning maong slat. Nya kita hinoong arang-arang og mga kahimtang
magpurti pag yung dawa, magsigi pag yung away anang kwarta, unsa may grasyang ihatag sa mahal nga birhen? Matod pa ining hapit naman kuno ni siya mamatay, iya man sang gi-claim nga hapit na siya mamatay. Niya niingon siya, Pader, ni donate ko sa akong kapobre karon, galisod gay kog palit sa akong tambal. Ni save jud ko, Pader, kanang pero ay lang kabalaka, Pader, ha? Ako lang yung giminusan usa ang akong maintenance. Ambot kag di ba kani siya maimpas, no? Aron lang yun, matigom nako, unya makapalit ko, nakapalit jud kog duha ka slots, Pader. Porti gid na akong lipaya, Pader, gikan to sa akong pagminos sa akong maintenance. Sa imong paminaw, Pader, dawaton ka kos Ginoo og mamatay nako og ang Ginoo dili mo dawat nimo, pasanon kas mahal nga birhen kay dadon ka ngadto sa langit. Di ka balibaran na basta mamatay ka karon. Oh, ang tanan nga ni donate, duna na mo'y tatak ang inyong pangalan naanas kasing-kasing sa atong mahal nga inahan. Og bisan pa sa atong pagkamakasasala, bisan pa sa kadaghan sa atong sala, inighatag nimog hinabang para sa simbahan sa ngalan sa Ginoo ug sa mahal nga birhen, itatak na kasing-kasing ug imo dayong mapahimuslan kining giingon, tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami. Oh, na kini siya milagro ni sa mahal nga birhen. Mura ba gipakita ba sa mahal nga birhen sa Fatima, wap agani matukod ang akong kapilya, ako nang gipakita ninyo ang milagro. Usa sa milagrong gihimo sa birhen didto, ana rong gikuanan nga si Father, daghan kay ika-istorya si Father Lyndon Ruiz ani. Daghan kay sa ika-istorya nga nindot kay paminawon. Ana, ako yan ning ipasalida ninyo, ako tong pangayuan sa istorya. Ang paghimugdan padung didto mga naas 2 kilometers gikan sa highway, nahuman tingal ito mga 10 days. Nahuman ang 2 kilometers nga dan, pag-ablig dan sa panabang silang mayor. Motong naka-inaugural blessing, naka-groundbreaking sila pagka February 20, 2020, before sa pandemic. Ana, kana pa lang naa, di na siya katuo. 2 kilometers nga dan, naabli in 10 days. 10 days ba to? Basta mga less than 15 days. Kanindot ana, no? Mamugdi gyapon matandog niya karon na nakuha nato ang budget na nasirado siya less than 2 months kining mga 30 million nga budget. Di gyapon na milagro para ninyo. Milagro na Jesus. Kana introduction pala ning milagro, ha. Matukod na maghimaya na tas Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen, mas mudaghan ang milagro nga atong madawat. Pero ang kondisyon, mausab ba ang imong kasing-kasing? Yes, tanan nga mi-donate naa na mo'y healing and deliverance nga ihatag ang mahal nga birhen. Pero ang iyang kondisyon, buhiin ang sala. Kay di ka mamuhi sa sala, dili mo lihok ang grasya diha nimo. Unsa may mulihok? Ang tunglo sa Ginoo. Munang niingon si Propeta Barok, sa paggawas pa lang sa Ehipto, kadakong milagro ato, ang dagat nga pula gibuak sa Ginoo na himong karsada, kadakong milagro ato. Didto mos desierto 40 ka tuig, gipakaon mos Ginoo, wa mo magtanom, wa mo maghago, sige lang mo kaon, nabuhi mo 40 ka tuig, kadakong milagro. Pero nakadawat mo tunglo sa Ginoo, kay gapabilin mong masinupakon, nakig-away mos Ginoo pinaagis inyo mga sala. Di na to itugot mga igsuon nga kining milagruha karon mahimo ning tunglo kanato. Ako sad maningkamot sad ko, ako rabay gasigig yaw-yaw diri. Maningkamot sad kung di ni mahimong tunglo nga rin ako. Unsa may akong buhaton? Buhian gini nakong sala. Kay baom sa kung nakoy sala kamo namoy sa. Mamuhi mo. Istoryahe. Mamuhi mo anang inyong imalikas. Mamuhi mo anang inyong pagsigig pangigi anang inyong yuta.
Mamuhi mo anang inyong pagka igihan anang inyong mga sig paningil anang utang. Mamuhi mo ana. Katong mamuhi, manindog ta.